no? Haggard kaayo. Haggard face. Mao to amo ang bungto didto sa lingtungaban. Ali-ali diri day. Kato mao to siya nga bungtod sa lingtungaban. Kana mao na diha San Fernando na diha luwas. Ang bukid is gilibutan sa mga bungtod. Dara, tapay bungtod dito kabungahan. Sige, nya mao na niha, maglakaw na ko padung sa amoang diri dapita mao ni among kuan naglawog sa una sa amoang kanang baka o kabaw na kabayo mao ni. Muha ko glawog oy. Napay daghan nga mga kanin makaon pa gini sa mga baka. Mao ni siya iring-iring. Dara ay. Nga bahalag madugay meron ani. Mao ni buwak sa iring-iring. Unya, ay baha. Kinsa day? Ana day si. Mao ni buwak sa iring-iring. Kaunon na mo sa una. Amo paabdon nga mahinog kay amo ding kaunon. Kabuntang wa mi pamahaw. Gutom. Mo ni mo kaunon. Tamis kayo. Tamis dito kayo ay. Ha, mao ni ha. Lahay naman to. Nyara. Wala katamis sila gimingaw lagi ko. Naani lagi ay. Lagi mingaw jud ko kilo ay na. Kani siyang kuan violet. Ani siya tamis. Tamis kayo. Timo sa ta. Nya diri dapita. Diri taon ni ay kani tahon among kuan naglawog na. Kani dinhi kami na nag-iya sa una. Manguha mig lawog diri. Manguha pa jud mig kahoy. La Ginoo ko ang among kahoy. Amo din banganon dito sa atbang diri. Mauntaw na amo tong banganon. Di lang ko magmas okay. Okay ra kay diri nga di magmas. Unya kinsay nakailang shapo. Mao ni siya. Agay. Naraay na. Taybaw mo kaning shapo kanini ligon kay ni mao ni siya mao ni siya himuon ug unsa to himuon ani na grabe mao ni among ibugkos na puting liguna ni shapo na puti kayo amo ning ibaligya in town mao ni among ibaligya napa iring-iring la timo sa tagiring-iring la magkatawa dyan na sila pa kay nikaon ko iring-iring wa pa na hinog kana lang hinog atong kaunon mao ni yan ako'y camera woman karon ha nga gwapa ang camera woman ray gwapa ang kamerahan haggard putas among bukid no na mao ni shapo karon wala na may manguha ning shapo kay daghan na magkwarta mga tao kami sa una la kuha kuan gani diri kanang hawan kay panghuhaon na mong kahoy mga shapo among ibaligya hala na ay kamansilis day nang saka unta ko ana no ano lagi kay nang kamansilis wa lagi bunga day no Wala. ay na ana oy pila na ka minutes day 3.37. Ay! Kamansilis, maunay among kaunon, among kataton la, bantay sayo mo, manguha din yung kamansilis. Lagnob. Para himasar. Para himasar. Nakalaos akong kamera woman. Diyan tas isa Ginoo ko ka. Kuan sa amo ang bukid. Wala na yun. Nananggi dili kay mutabang kong sanggi. Lagi. Sabat yan ang Lagi mananggi lagi ko. Nindot kay ni diri dapitan no sa una no mauni diri yuta ni amo ako ni. Baligya in town. Naman taon sila baligya sa una. Ay mga lubi, mga mubo kaayo. Nya malamba na ro ang pangruman diha. 4.50. Yun, ay may butong
Butong baka ni Dino magkuha ta. So man nimo. Dagon. Butong na. Butong ni. Butong lagi na basta Kaila ka? kani ay babaw ang babaw niya kay Kani. dagko na kumo na. Kani. Mo na pa siya oh. O kato. Kani oh kana. Oo, kay ang una daw makuan ani. Ang unsa to? Ang diri ba maoy kuan? Ako makuha. Nadi kay sundang dito sa Lapu-Lapu. Kutsilyon dako. Magdako isa. Wala di ito. Di ba ni ako adiri ha? Ako ni manghod. Tira ko siya. Ang yakong dawan ani ang butong ni. Yay, nakakuha gyud ko. Yay. Napagi balanghoy. O kinsay wala kay lag balanghoy ang narao. Mao ni siya balanghoy. Ha? Kung ano na ba? Kuha ba? 6 na. Isa ni kanang agunon. Yan, nanako butong. Wala man din nahulog gyud ko ano dito. Ani ko dai, manguha ko dai. Manguha sa tagsili. Manguha lang ko ani ha kaysa ako ning manghod. Amuam ni diri. Pa. Ako ning harbison. Hala unsa man ni sa luyot lagi ni o dili di ay. Ay, labi na ko sa luyot. Di ay. No. Ay, manguha tanin niyo og kuan. Sili. Mang-harvest pa ko. Hindi ba ya ako yung nagtanom? Ay, ginoo ko. Kaligo ka singot niya ha. Mahig sa sunok. Mahig sa singot ang kabos. Kagamay ra sa gudana anang. Ha? Gamay ra kayong gikuha. Naamang ko kuan diri. Nga raday ha. Nagbiyaan tang kilo da. Aw ni kilin day. Daghan pa kayo. Mahal be kay dito ay. Barator kay na dire tag 15. Magdamo day. Dili. Di mo magluto. Di kami magluto man dito. Di mo magluto. Itlog ra. Awa mo kalutuan. Nasa bitin. Ang nga dayon. May kayo lang uban ba yung boarding house ka di pwede butin. Di pwede daw kay mo hinungdag sa sulod. May iha ka pwede ra. Pwede ra. Mang-harvest na ninyo. Nara, niyang akong camera woman. Luwat ra ba yung taon ko ani nila. Lah, kadagko sa sili. Dagko kaya la kahumot ta sa akong camera woman. Maikog na lang ta. Sakto na lang ni eh.